Alright mga madlang people, mga ako sa suba karon. Nami diri sa bukid sa Dasunggan, bukid sa La Libertad. Nangaligo mi sa sapa. Mao ni ang pinakalimpyo nga sapa tungod kay walay balay, walay mga hayupan, puros kalasangan. Ana ang Tagamanhoyod naabot dire, Tagamanhoyod oh. Nangaligo sila nang laba. Amo niya mga activity. Nindot kaayo kay natural, very amazing. Dili siya hinimo og tawo, dili natural. Libre pa, walay bayad. Kauban hinimo og tawo ng mga resort. Maligo ka pero gabayad ka. Apang mama, mga pagmangko na pagsuo, nangaon blaw, sadya kayo. Okay, mga ligo na tanin niyo guys. Ano yung natural nga resort, maligo na tanin niyo. Ayaw lagi kay video na. Lagi maglubat-lubat lagi. Bismillah anak. Dili maglubat-lubat kay mga imo ko ng bato. Bantay ko dong dasla, pati may blong bata, blong bata. Inday. Ano ka ninyo blong?
Nat, ang bayak mo din. Tara di dadi. Dek, wala na mami. Ayaw yung matumba. Kuya, grabe naman kayo. Ang bayak, Chloe. Down. Down sa kong kakaw! Punta sa amin. Mira! Saan eh? Monik eh? Dilabit. Lang, antok ni dia, ha? Yung pinagbantay. Nawala na to eh. Close na. Close na oh. Wow, talong. Libert! Pagtalibukan ko ni Rama. Ayan! Tirang ko ni Ronto. Eh, kinsa may nagtubig. Arira. Meron ka. Nay, ice. Maigo na kuan ha. Ngayon, madaling basaan eh. No. Nangita mag-ice. Tama na. Ano, sabi? Mineral na yun. Kenara. Bedo ka nga. Mineral na dyan. Ako'y tig-budget sa tubig. Yay! Hoy! Idol niya kapit. Uras siya. Yan. Ay, bahawan! Natagyo!